Siyam kaadlaw sa dili pa ang Pasko, pormal lang gisugdan sa Kristohanong Katilingban ang tradisyon sa Misa de Gallo. Si Arsobispo sa Sugbo Jose Palma misugod na usab siyang naandang gimbuhaton nga magsaulog sa misa sa nagkalain-laing lugar. Ani ang report ni Nico Sereno. Wa panumbalinga sa mga Katoliko ang kabugnaw sa panahon sa sayong kadlawon makaadto lang sa mga simbahan. Kadaghanan naglakaw lang aron makapahimutang naog sayo sa pagsugod sa Misa de Gallo o ang siyam kaadlaw nga misa nobinaryo sa dili pa ang Pasko. Sa merkado sa Carbon, sayusab nga nagkatapok ang mga manimbahay nga gilangkuban sa mga negosyante, manindahay ug mga mamalitay. Si Arsobispo sa Sugbo Jose Palma ang nagmisa sa unang adlaw. Gitambungan kini sa gatusan ka mga deboto, lakip na ang mga opisyales sa dakbayan sa Sugbo. Sa iyang wali, gidayeg sa Arsobispo ang katawhan nga mipalambo og nagsakripisyo gayud aron makumpleto ang naandan nga tradisyon. Ang una nga Misa de Gallo sa Roma, ang magmisa sa Filipino community, Santo Papa. Indot nga tradisyon ang Misa de Gallo. Kay santo pa man sa daghang nasa duwa man pero hinay-hinay kung may Pilipino mag-introduce. Gihimug-atan ni Palma ang importansya sa panaghigalaay ug pag-ambitay sa katawhan bisan kun managlahi ang relihiyon. Paghigalaay laba no, fraternity no, friendship no. Og patod pa man namon, there are many things that unite no than the things that divide. Sa musunod nga mga adlaw sa Misa de Gallo, lain-laing simbahan sa Sugbo ang bisitahon sa Arsobispo. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.